mayo nga premise pasiuna nga kamong mga Katoliko, Catholic faith defenders, nagpamatuod yun nga ang Iglesia Katolika tinukod ni Kristo dito sa Jerusalem. Unya, mao ni ang pangutana nga anindot mayong tubagon nga pagkuman na kong tubag basig dili kontento si Glenn, magka-follow up siya. Kaya mo siya mga bukat pa nga pagsupak niya. Ang ako ragod igo kong mo tubag sa baruganan sa Iglesia Katolika o sa Biblia, pero dili ko mo retaliate, dili ko mo ingnon tato mo balitok o pangutana niya, di ko mo balitok pag-atake niya kay akong gitahod tanan mo sa kadire kay o mayo tantag balay bisita na to ato ginang bihon dili kay nga po ganaog na niya. Ang akong gatubag ini primero sa Biblia nasa Isaiah 55 kapitulo 55 yes versikulo 8. Ganingon ng Diyos, ang akong mga paagi, dili mao inyong paagi. Ang akong unahuna, dili mao inyong unahuna. Ang inyong unahuna, dili mao akong unahuna. Sa mao niya akong ibarugan. Nga di ko magahas karon pagtubag, sumalas kong unahuna. Kini yung Ginoo nga akong unahuna, nga akong paagi. Ibaw, tanga paagi sa Diyos, unahuna sa Diyos. Sakto gila. Kita, Roma 3:4, pasagding ang Diyos mo'y maminatudon. Kaya ang tao mamakak. Kanunay o panagsa. Basta mamakak ang tao. Kunya sa 28:3 sa Isaias, mingon na Ginoo, mao ni ang inyong pagdawat sa pulong sa Diyos. Madyutay dinhi, madyutay dito, usa ka linya dinhi, usa ka linya dito. Ya, usa ka lagda dinhi, usa ka lagda dito, madyutay dinhi, madyutay dito. Mao ni inyong pagsikop sa balang kasulatan. Usay mo hayang, usay mabali, pero doon na kayo makuha ninyo. Kining yung analogies Ginoo, pareha ni glitag ba? Ang glitag kag langgam doon na kay ibutang nga paon. Ya gikaslayo pa mag-iba itsa na nimo mga paon. Gamay dito, gamay dito, hangtod mo abot dito. Pag abot sa litag, ato na hinayak ang langgam pagtuktok, iko siya o makuha siya. O kalitan siya tingali maigo yung lawas bali siya. So mao ni ang akong baruganan. Jutay dinhi, jutay dito. Buti pasabot nga dili ko motubag so sa kalinya. Kun dili gikas Biblia, pero dili usa ka linya. Tungod sa gingos Ginoo, usa ka bahin dinhi, usa ka linya dinhi, usa ka linya, usa jutay dinhi, jutay dito. Una basahon nato ang usa ka iglesia o usa ka Espiritu Santo. Meaning wa magtukod ang Ginoo og daghang mga iglesia. Asa mabasa niya sa Efeso 4 versikulo 4. Mingon San Pablo, usara ka lawas nga mao iglesia ug usara ka Espiritu Santo. So, usara gyud. Efeso 5:23 mingon San Pablo, si Kristo ang ulo sa iglesia. Ang iglesia mo iyang lawas ug ang iglesia iyang pagaluwason. So naa ang usa. Santa naa sa Roma 11:16. Ngamingon San Pablo kung ang gamot balaan ang mga sanga balaan usab. Busa kung si Kristo balaan ang iya sang simbahan nganlag balaan dili sabto nga ang tanang mga tao di apulos balaan. Jeremias 5:26 mingon ang Ginoo, sa akong katauhan dunay daghang nga dili balaan. Jeremias 51:5 apan ako dili mobiya kanila. So na balaan. Ya Katolika, unsa man ang Katolika? Makailapon. Na sa Biblia na Isaiah 5:56 Isaiah 56:7. Mingon ang Ginoo, ang akong balay. Iglesia man paganganlan og alang sa tanang kanasuran. Nganong ang kanang balay gisgutan iglesia? 1 Timoteo 3:15. Ang balay mao iglesia sa Dios nga buhi. Ang balay mao iglesia sa Dios nga buhi. Usa ka iglesia. Ya, unsa ni siya? Unsa ingan? Isaiah 56:7. Paganganlan kining alang sa tanang kanasuran. Oh, daang tugon mo na. Bago magtugon na tukod. Tanaw na ito napas na bagong tugon. Ngang iyang iglesia paganganlan ug alang sa tanang kanasuran. Na sa Biblia, San Marcos 11:17. Si Jesus mingon ang akong balay. Muni iglesia, alang sa tanang kanasuran. Nganlan ni balay sa pagampo, kanang building. Pero ang balay gisgutan ni Kristo dili building, kundi mga tao nga mituo kaniya. Asa mabasa? Sa Roma 14:6. Ngamingon si San Pablo,
nangumusta ako sa iglesia nga na magtigom sa balay ni Priscilla. So kanang iglesia diha dili na building, mga tao na. So pagkanganlan og alang sa kanasuran, unsa may original nga na kanang iglesia nga gitukod ni Kristo, unsa may original nga nga naa sa Biblia, naa sa Roma 16:23. Sa pinulungang Latin nag-ingon, ako maniminisayon, Gaius hospes mio salutat vos it universa ecclesia. Si Gayo akong higala nang musta kaninyo o ang Iglesia Universal. Unsa man ang universal? Basa sa dictionary, Catholic. Naa ba ng Catholic Biblia? Sa Griego na Roma 9:31. Ngamingo San Pablo, Himenon Ecclesia Catholis, Tes, Judayas, kay Galilayas, kay Samarias, irinin, ekinin, oikomodom, maumini. Binisaya, ang iglesyang makailapon, latas sa Galilea, Samaria, o kini, magmalinaw, kay diha man Espiritu Santo. So, unsang iglesia, nganlan o galang sa tanang kanasuran. Nya apostolika, Efeso 2:20, mingo San Pablo, ipatukod kamo, mga katawan, sa patukuranan nga maong apostolis. Unsa na mga apostolis? Patukuranan. Pero patukuranan sa mga apostolis, si Kristo ang Pangulong batos pamagang. Yan ganong naruma naman. Na sa 23:13, Roma 23:13, excuse me, 1 Corinto 23:13, mingon San Pablo, nakita na ko si Jesus nga nabanhaw, mingon siya, dali, miduol ako. O mingon siya, Pablo, si Jesus mingon, Pablo, mingon nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, muadto ka sa Roma. Ug pagkadto ni San Pablo sa Roma, Roma 1, city nga to sa 8, makalilisan ang gipamatay nga mga Kristohanong Katoliko gipamatay. Unya, unsay pong diha? Ningon din si San Pablo, pastilan. Pagkadako sa pagtuo sa mga Kristiyanos din. Usan ingon siya, kamong taga-Roma, tinawag sa Diyos, pinili sa Diyos, tinawag sa pagkasantos. Hoy, Adolfo, amigo, ay saglakaw, tinawag sa pagkasantos, ang inyong pagtuo, imantala as tibo kalibutan. Unsa ang pagtuo sa mga Kristiyanos dito sa Roma, imantala as tibo kalibutan. Monang usa, Santa, Katolika, Apostolika, Romana. Kini nga kung ibasa usa ba kalinya? Dili. Kani yung Ginoo nagbasa sa kalinya. Madyutay dinhi, madyutay dito. Usa kalinya dinhi, usa kalinya dito. So ako lang gituman ang gisugo sa Ginoo kanako. Busa nga atong pinaga si Glenn. Nangutana kung kanang Iglesia Katolika naa pa sa Biblia, naa sa Biblia. Usa Santa, Katolika, Apostolika. Pero usa ba kalinya ang basahon? Dili. Kung mulpasa ko usa ra kalinya, tiling padlungon ko sa Ginoo. Kini ang Ginoo, dili sa na mabasa sa kalinya. Busa ang gisugo sa Ginoo, madyutay dinhi, madyutay dito. Ya imong sa papuhon, mao nang imong paghangop sa matuod nga pulong sa Dios. Mao na atong tubag sa may pangutana sa atong batan-on nga higala si Dong Gling. Ato ibalik kaniyang microphone kay doon na siya follow up, doon na siya atake. Way problema ha, maka-atake bisakin sa diri pero dili ko mubawas. Igor gyud ko mutubag sa kamatuoran. Okay. Ang akong pangutana, wa jud mo sentro ang iyang tubag. Ang akong pangutana, asa mabasa nga ang Santa Iglesia Apostolika Romana natukod nitong 33 AD sa Roma. Mo ni akong pangutana. Salud ako ni Glenn, kay muna akong ipaabot nga isunod niya. Kay akong ipasiuna tundaan ang principle or the way how shall I answer him. Ako lang ipasiuna ito ganina. Ngayon saan ako siya pagtubag. Nga dili sa salang kalinya. May tungod sa usa Santa Katolika Apostolika Romana. Now, pila man katuig si Jesus nga nagwali. Sumala sa 1 Corinto 3, Lucas 3, nagsugod siya gwali 30 ang edad. Pila man katuig ang iyang pagwali dahil gipatay siya 3 katuig. Busa 30 dungagan ni mug 3, 33. Busa mo na atol sa pagtukod niya. Paingon niya ni Pedro, ikaw Pedro ba to? O gibabaw ning ba to pagkatukuron ko nga akong iglesia. Agangahan sa Hades, impierno, dili makadaog kaniya. Busa ka ng tuiga, hinapos na nga tuig sa iyang kinabuhi. A third year of his public life. Busa 33.
kay 30, dungagan ni mong 3, 33. Unya, katapusan. Pero ang imong pangutana dong dili katapusan. Kana lang bahina kung pagod isip katapusan. Naas kaningo siya, prubahin ni Brad Sok nga naa ni sa referensya nasa sa referensya. Nasa Yaman. Grolier's Encyclopedia o sa World Almanac, Book of Facts. Unaon na itong Grolier's Encyclopedia. Unsay po, the Catholic Church is the divine society founded by Christ, endowed by the outpouring of the Holy Spirit on the day of Pentecost. And this name denotes the body of the faithful in communion with the Bishop of Rome, hence often called Roman Catholics. Binasayon ta na. Ang Iglesia Katolika matud pa sa ebidensya tinukod ni Kristo. O giyaning gipadadaan sa Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes, mao ni ang pundok nga dunay kadugtungan sa obispo sa Roma, mao ni ngadlan og Romano Katoliko. So naitubag sa World Almanac and the Book of Facts. Niya sa page 322. The origin or the founder, Catholic Church, the origin is, or the founder is Jesus Christ. So, ibaw ka ang encyclopedia? Ang encyclopedia dili na isuwat diya nga imaginary of a wise man. Doon nag-bibliography. Unsa na bibliography? Tinubdan. Di na ni mo kuha. Gikan sa kasaysayan sa mga apostoles. Muna yung nag-bibliography. Mausag ang World Almanac and the Book of Facts. O manin ako mahulbot panduha ka Armadura Divina. Kini, Morning Grolier's Encyclopedia. Volume 5, page 106. Kini ang World Almanac. Kako nang ipaybaw, kanang ingon nga Iglesia Katolika. Tinukod ni Kristo. Daghanta mga igsoon din dili sa nako i-address ni Glenn. Daghanta mga igsoon din mga dili Katoliko mingon, dili si Kristo nagstukod sa Iglesia Katolika. Ningon ko, kung doon na kay ebidensya ni Ana, Biblia o referensya, mabali mo guwa ko sa Katoliko. Kung doon na kay mabasa nga ang Iglesia Katolika, tinukod lang tao. Yung na naman na sa history, si Constantino. Doon, mabasa ba ka kung saan ang tuigas Constantino? 280 to 333. Wa pa kay matahos Constantino, 34 na kasanto Papa. Dugay nang natukod ang Iglesia Katolika. Sa unsang paagi nga siya nagtukod, nga diha naman ang Iglesia Katolika, wa pa kay siya matao. Ang inahan si Elena, na santa magani nga Katoliko. So, by the way, ako natubak si Dong Glenn, pero sa ingon ako, nga, mudawat siya og dili. Mahimong paagas pa siya, laing tubil sa tubig sa katarungan, ngayang ipugsay padoong kanako. Ihatag nato balik ni Dong Glenn. Okay. So, paluwag na kong pangutana. Diri sa ilang mga libro, ako ni kinopya, kaya ko kapalit og original ani. Sa Apostol Creed Imprimatur, Archbishop Mosby Reverend Socrates Villegas. The end of the Bible, we cannot find the exact word Catholic as referring to the church. Sa matod pa, ang bisan sa katapusan sa Biblia kuno, di gyud nimo makit-an nga dunay ang simbahan nga Katoliko mabasa sa Biblia nga nag-refer nga usa na kasimbahan. Tinuod ba ni nga dili mabasa sa Biblia? Okay. Sa kasinugdanan, wa man ang anlig Katoliko. Muna nga at the onset of the Catholic Church, the year 100, year 200, wala pa nang anlig. Pero ang diha sa hunahuna sa nagsulti ni anang o sa kapare nga ang kinaiya sa Iglesia Katolika, tinuod yun nga Katolika. Musa man kahulugan sa Catholic, mukailap mas na nagkanasura. Na pa ng Iglesia Katolis Biblia na. Asa mabasa? Buhat 9:31. Ako hinayon pagbasa, aron madungog ninyo ang word Ecclesia Catholis. Grigo mo na, kuminisayon. Himinon Ecclesia Catholistes. Judayas kay Galilayas kay Samarias. Kanong mo, himinon Ecclesia Catholis. Matod pa San Pablo, Iglesia nga makailapon latas sa Judea, Galilea o Samaria. So, na ang word Ecclesia Catholis. Mao na ang gingan kasi nakakapla ka na San Ignacio sa Antioquia. Pero pag sulti niya, mga usa kagatos 1,000
117. No, excuse me. 100-117. Mo'y paghatag niya nga. Pero, paibaw na sa simbahan. Ang simbahang Katoliko, sa sinugdan, wa pangandig Katoliko. Pero ang iyang kinaiya, nasuwat na sa Biblia. Balik ta ni Dong Glenn. Okay. Sunod pangutanan ako, si Kristo, Hudiyo o Romano? Unsa man ang iyahang simbahan o relihiyon niya? Ang nasyonal, ang ingan na to grace, unsang pagkakaliwat ni Kristo, Hudiyo, Jewish man siya. Hudiyo man. Pero ang rilahan, ang iyang simbahan nga gitukod, wa niya nganling Iglesia Judaica. Nga iglesia lang sa mga Hudiyo. Matod pa ni Kristo, ang akong simbahan. Paganganlan o alang sa tanang kanasuran. Asa mabasa, na sa San Marcos, Kapitulo 11, versikulo 17. Kay matud nimo, wala man hinganli ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Kining iglesia sa Dios haligi buhig patukuranan sa kamaturan, dawaton ba nimo nga mao ni ang kamaturan? Kining iglesia sa Dios haligi buhig patukuranan sa kamaturan, sumala sa 1 Timoteo 3:15. Dawaton ba nimo nga kini mao ang kamatuoran nga iglesia? Kanang haligi og patukuranan sa kamatuoran, nana sa 1 Timoteo 3:15. Ang iglesia nagkahulugan og iglesia sa Dios nga buhig, haligi og patukuranan sa kamatuoran. Ang buot ipasabot niya na kanang iglesia ang haligi og patukuranan sa kamatuoran, kadtong gitukod ni Kristo. Nako nang gibasa. Duha ka dagkong referensya, World Almanac, The Book of Facts, unya ang Glorial Encyclopedia, Volume 5, page 106. The Catholic Church is the church founded by Christ, endowed with the outpouring of the Holy Spirit. This name denotes the body of the faithful in communion with the Bishop of Rome. Unsa ni? Ang Iglesia Katolika tinukod ni Kristo, mao ni kadugtungan sa usa ka dalan nga mao ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. So na itubag. Usa pangutana ato nang natubag. Masin magutana pa si Dong Glenn ug uban pang bugat nga pangutana, andam ko pagtubag. Last na ko pangutana. Kining bitaw ang inyong libro nga nag-angkon nga si Kristo ba nangutana og si Kristo ba Hudiyo, Romano ang tubag? No. He was a Jew. Siya usa ka Hudiyo. Kung Hudiyo si Kristo, kay sa Galacia 5, si Kristo man ang ulo sa iglesia ug ang iyang lawas mao ang iglesia. Kung ang ulo Hudiyo apan ang lawas Romano, dili ba tulibagbag kana? Dili na tulibagbag. Tungod kay ang ulo nga mao si Kristo, dili iyang race, ang iyang kaliwatan Hudiya, pero ang iyang pagtuo alang sa tanang kanasuran. Sa ibong ni Kristo, panglakaw kamo sa tanang kanasuran. Iwali ninyo ang akong may balita, o katong mutuog magpabunyag maluwas, o ang akong iglesia paganganlan o alang sa tanang kanasuran. O sa ulo, Hudiyo, pero ang iyang simbahan alang sa tanang kanasuran. Naas Biblia, nasa Isaiah 54:14, unsay ngaan sa Dios? Ang ngaan sa Dios pagkaganlan sa Diyos alang sa tibok kalibutan. O sa iyang simbahan alang sa tibok kalibutan, Iglesia Katolis. Himinon Iglesia Katolis. Iglesia Katolis, Iglesia mukailam asa mabasa buha no 21. Salamat sa imong mga tubag, bisan og dili ko satisfied, imuha man po ng pagtulunan, so dili na to pwede masupak. Kay inyuha man po na. Salamat. Salamat Glenn, pero mo comment ako gamay sa mga isulti nga inyo ng pagtulunan. Dili ba na ako, dili na amo gikan sa Biblia. Wa ko mo prueba nga akong kugalingon nga kaalam. Gikan sa Biblia og referensya. Basta salamat kay Dong Glenn, basta sukita. Kadaan hini mo sakada diri atake ta mas ginawa kay mutubag ra gyud ko og katarungan sa imong gipangutana. Pero di ko mahimog pangatarungan nga mo sumbalik pagpangutana kanimo o kaha pag-atake sa imong barugana. No, I will not do that. Kay wa ko mo dinhi ron pag tandog o pagsiko sa ubang relihiyon. Apan yan ko dinhi aron tandugon ko sikon. Jadi ko mubaos. Ang akong ibaos mo rin ng kamaturan. Kay pinangga tamong tanan. O sa
Nakapamatay ganina si Adolf, katos Adolf, nagdali ito kay ko siya, ako'y una bro, so, iya pagkabot diri na mas clean, dito dali naglakaw kay dali ito siya. Pero ayaw mo kabalaka, kamong ni aron din hibaw ko, nga uban niyo dili katoliko. Naagyan mo'y katarungan nga dili katoliko, na mo'y katarungan nga di mo katoliko, kanina mo tinuod, dili na mao ang gituko ni Kristo. Ayaw kabalaka. Saka ako diri pasultihi ko ngano nga ang Iglesia Katolika dili tinuod, maminaw ra ko. Yang musugot ka mo pahayag ko, ug di ka musugot ka pamahayag ko, okay ra sad. Exempt sa ito pa, pass. Oh. So kinsa may mga igsoon nato ring mga dili Katoliko, ha? Ang inyong pagsakat diri mangutana, atake, siku, dukul, dili literal ha, siku, dukul. Sa ito kuan bagid ba? Sa ito pa ingnon sigo gyud ang gamit sa gahom sa pulong nga mapaano ding Katoliko kay dinhi tinuod. Sumala ninyo, ako mutubag lagi ko pero di ko mubawas. Si Glenn, pila ka pangutana iyang pangutana, ako ra gyud gitubag. Yari mo siya katapusan ng pangutana, wa mo kumingog tapos na dong. Mahimong sumpay siya pero ingon mo siya tapos ato sa pupuhayon. Pero kamong naaliha, ha? Ayaw kalimot nga welcome mo tanan. Ayaw mo pag kunahuna ingignaog na kugiwiktan mo kunisok. Oh, ayaw pa kunahuna nga ang akong tinuan diri Church of God gipatiran manisok. No, I will not do that. Di ko gusto nga mupuli mo nga doon na mo'y gamayng gibati nga kahiyugos o kaligutgot nga nung nagpatuo si Sok nga mutubag lang sa mong pangutana niya mo kuan di ay nagdaday talinggap pagtigpas among pagtuo. No, si Bakulang. Si Bakulang. Basta nira nilain diring show na to dungaling. Ipaila sa ngaan lang oh. Ako'y punta kayo, Bradsok. Kanibang kabahin sa 10%. Kay kani mga pastores, kinsa may kitagaag otorite nga pakonektahon og 10% ikanapulo nga ihalad ihatod dito sa templo sa Ginoo. Og mo niyang pangutana, nabay mabasa nga kinsa kitagaag otorite? Sa mga andong Edward. Oh, salamat Edward. Oh. Ang akong tubaganan na sa Biblia. Nasa Malakias 3, 8-12. Kinahanglan mo hatag mo ikapulo sabot sa inyong yuta. Ug doon na mo'y napuo kasakong bugas mais o sa kasako na lainon kay kanapulo man na. Kung doon na mo'y 2,000 ka pesos, 200 pesos ikapulo na ayaw na gamita. Asa man hatag? Na sa balaang kasulatan Números 21:18. Ang tanan nga ikapulo ihatag sa pare nga libita nga naa sa templo. Kay kanang pare nga libita wa na sila sweldo, wa na sila negosyo, wa na sila mag-uuma o sa kanang ikapulo para sa mga pare nga libita. Mo ni tubag sa pangtan. Pero dili ko mo pasib sa pigad ha kanang atong mga pastor nga dili Katoliko ato nang tirahan kay dili ko sumpay na kay malapas na ko nga akong panaan. Edward mo na akong tubag sa pangutana. Ug na pa kay sunod tirarya. Okay. Kaning ikaduha ako pangutana kay itabangan mo ganiya. Pero wa gyud kalumpag sa akong baruganan. Gipangutanan ako sila. Kung kinsay gitagag authority, pastor o pare ba, nga pagsangyaw, nga may tungod sa kaalam sa Ginoo, kinsay at asa ka magpakisayod sa pare ba o pastor sa kaalam sa Ginoo. Edwards, sorry kayo, di ko katubagan ang buko na kaya mo tubagan ako, nalapas na akong isaan ako. Nangyari ko diri ang pagpaambit sa pagtulunan sa Iglesia Katolika. Pero di ko mubait, sama, di ko mubait og espada nga akong italinggap. Nga dili ni literal ha. Nga akong ihapos sa mga dili Katoliko. Kanang imo rong pangutana, nagagda ka nako pag dunay tira patok sa mga pastor o mga ministro laing reliyon. Dili ko kay mo ana. Kay malapas nako, mayatakan nako nga akong mission pagari diri.
Kamulay atake, bisag kung siya atake sa Katoliko, ako lang ng paminawon, akong tubagon, pero di ko sumbalik das-das. Ya, gitudluan ko ni pag sumbalik das-das. Ayaw lang no, pahuway lang dito. Alright, so, tupag lagos pangutana, pero ayaw ko agdaha nga mo ang sungguhan sa akong pana, padung diya ninyo, no. Ako lang panaa. Ya, tupag lagi ko, basta na ko itupag, dili kay maghambog ko nga, tupag ko na akong tanan, bisag ko niyo ipangutana. Mga magana ipangutana niya, tupag ko na noon. So, ayaw mo kalimot, ha? Kunya, Glenn, katong imong isulti di ganina, iksod na to sa DYHP. Amuli na si Glenn Nodong. Pero, pabulin ka nun, nindot ba ito yung pangutana? Serious kayo ba? Oo. Yeah, mayo gan nga pangutana. Pero, papamata, nong, doon na natay. Doon na pa tayo 10 minutos para sa open forum. Doon na yung mga Katoliko diring doon na po'y kalibog, may musad, Katolikong pangutana. Pero primarily, kini ato mga brothers, mga non-Catholic brothers. Yara, ganidong, yara kong bigo. Yara, So, isulti lang imong andong, ay isulti imong tinahuan. Ngan lang. Kuan, tawagan lang ko ng kuan, George Ababa. George. Oh. Mangutana lang kong tulong ka pangutana. Sige, George. Kanang pag-blessing sa Pope Francis sa mga bayot o babae, doktrina ba na sa simbahan. Kaduhan ko pangutana, kanang misa karong binag-o, ang kanta, mga protestante nang ang kanta. Doktrina bagi po na simbahan nga ang kanta sa protestante mo'y kantahon sa misa. O ikatulo na kong pangutana, gikan gitukod imo man kanang gilitok diri nga gikan sa 33 AD gitukod ang simbahan nga Katoliko. Gikan sa 30 AD hantod karon o na atong 1962 hantod karon hantod karon wala ko magitay kag yung ritual o formal ceremonial o rite diha sa simbahan Katoliko. Yan na dong. Supaya na na. Maigsoon, kusog na ta sa DYHP RMN Tatak Cebu sa atong tulumanon pahayagan sa kamatuoran. Sige. Inilagog time na. Maigsoon mo yung gabi niya ta sa atong pahayagan sa kamatuoran na RMN Tatak Cebu. Onya, sood na ta sa atong sakatak ng tulumanon nga atong tungong tuyo aron gyud pagpaambit, pagpadayag sa pagtulunan sa Iglesia Katolika, Catholic faith niya igo ra gyud nga kun na mo'y mga pangutana o pagkapinan ninyo bukat nga pakisusi o kaha dili mapugngan nga doon na mo'y mga pagsupak sa Iglesia Katolika amo ng welcome on sa English pa amo ng dawaton pero din imo bawas o atake o pag-atake sa inyong mga baruganan. Igo raming mutubag, paambit sa inyong mga gipangutana. Pero sa dili pa kini atong tulumanon na tukma sa usa ka pinulungan nga nangingon nga no reason can be lasting when truth does not rule. Way pagatarungan nga mulungtad
Kuno as kamaturan ni pasukan. Ang kamaturan sa Dios mulungtad way katapusan. Nasa San Mateo 24:35, mahanaw ang langit ug yuta apan ang akong mga puong di mahanaw. Nga akong puong kanunay mulatas sa walay katapusan. O na nga among giyugbuan ang maong prinsipyo nga ngatong mga pagtulunan sa Iglesia Katolika do nagyoy baruganan. 2 Tesalonica 2:15 mingo San Pablo, amo nagipaybaw ninyo ang tamdanan sa pagpanudlo ang apostolikanhong tradisyon ug ang balaang kasulatan. The apostolic tradition. And likewise, the Word of God, the Bible. Suot na 2 Tesalonica 2:15. Pero sa dili pa ato siyang pasalamat atong social concern sa Talisay City, Cebu, Philippines. Atong mayor diya mo, Mayor Samsam Gulyas, iya kugi kayo sa pagtabang sa makabus sa 22 ka barangay. Iyang giduo, niya tumiyaging adlaw dito siya sa dumlog, ilabihang daghana sa mga services, dental, medical, nagkalalay mga serbisyo, palitan doon natay sakit nga gibate, way bayad ang konsulta, way bayad ang tambal, doon natay ngipon, gam na tong sakit kayo, mapaibot, way bayad, o mga serbisyo upan pa, nga daghan kayo. May tungod sa inyong pagkonsulta sa mga yuta baron nga doon ay conflict dito sa mga abogado, dito sa ang mga nagalalay mga engineers nga mutubag sa inyong mga pangutana. Way bayad. Salamatan ni Mayor Samsam, ang iyasang kapika si Ria Gulyas, mausa ang Talisay, Mingalilya, San Fernando, Naga, Karkar, Sibunga, unom ka mga LGUs nga gilagaran ni Congresswoman Ria Gulyas. Nga tanan nga madaan niya gika sa kauluhan, sa Congress, padong sa unom ka mga LGU sa First District, iyag yung kitabangan, labi na sa makabus sa Dalagon sa ang buhat sa Congresswoman sa First District, Honorable Ria Gulyas. Anyapil na niya na ang mga konsyales ang atong buutan maligdong sa nga Vice Mayor Honorable Chuy Fernandez Asnar. Bulig ka siya sa mayor, mapopsanon, tinabangon siya, kuyog sa mga councilors. Nga ako nang lagbitan aron madali ta sa pagpaminaw sa mga pagkutana, ang mga councilors sama ni Digol Golias, Maning Cabriana, Rudy Cabigas, ako ni Pagumangkon, Danny Caballero, Kay Restauro, Ferdi Rabaya, Lister Daan, Lecto Bacaltos, ato ni Rocky Bass, o si Honorable Fee Ilana. Kining na po ka mga konsyales, kuyog sa mayor, kuyog sa vice mayor, sa mga proyekto nga angayan, tabangan diya. Salamat. O ya, di tawag langan, ibalik na to. Una si Dung Aling Makalsong, atong organizer sa atong programa. Yan ato sang nakita ng way bias nga moderator, si Brad Dan Kuktas. Kanya ato sa hatag ni Dung Aling Makalsong. Daghang salamat, Brother Sok. May gabi kanimo, may gabi usab sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao. Kutob sa buton sa atong Sibya ni atong istasyon DYHP sa 112 sa dial sa atong radyo. Atong pasalamatan atong station manager Attorney Rupil Fernandez Banyok nga mihatag usa ka oras sa pagsangyaw sa pagtuong Katoliko ang payagan sa kamaturan. Ug labaw na magpasalamat sa binyo nga atong gigamit karon sa City Mayor sa Cebu City, Mayor Mike Rama. May gabi sa tanan nga naghatag. Nya sa tanan nga naminaw karon niya kini usa ka atong igsoon nga usa ka Katoliko pero traditionalist. Ato siyang dawaton sa iyang mga pangutana. Siya si Brother George Ababa. Akong balikon lang akong pangutana nga ang una, tulo ka pangutana nako. Ang una, kung kanang pag blessing sa papa sa mga babae, lalaki, doktrina ba na? O kanang bagong misa sad karon, ang kanta diha mga protestante nga kanta, doktrina ba na? Nagikan sa 33 AD, sigun sa kunadunggan mga gitukod ang simbang Katoliko, wala pa bagitay kaugalingong nga rite o formal nga seremonyal o ritual diha sa simbahan Katoliko, gikan atong 33 AD.
Mao na rin akong pangutana, Brad Sok. Daghang salamat. Salamat kay Dong George. Sa imong may nga pangutana, ako na katong mga nadungog na to. Ang Santo Papa nag-blessing, nagpanalangin sa lalaki o babae. Unya, doktrina ba na? Ang tubag na to, that is part of the doctrines of the Catholic Church. Some doctrines of the Catholic Church. O kusani ana mao ang blessing ng pagpanalangin. Pero ato sa ipanumdum kanunay nga dili na sakramento. Ang blessing mo lang sa pagtapion sa kamot, sa ulo ba sa bata o sa bisan kinsang tao. Uban ang mga matinguhaong pag-ampo sa Ginoo nga panalangina ning gibenisyonan nga malayo sa mga disgrasya, malayo sa mga kadautan, nga magpabilin sila nga malagaron sa Diyos. That is a blessing. Lain ng sakramento. Kanang matrimony, kanang marriage, one of the 7 sacraments. Nga matod pa ni Kristo, sa kalalaki mubiya siya nga mahan o ginahan, magigipon siya nga asawa, o usana sila, dili duwa. Ang giusa sa Diyos, dili pagabuagon og tao, kamatayon lang magbuwag kanila. O ganun sa kalalaki nga minyo, kinasal sa pare. Mubiya, o mangitag lain, nakapanapaw siya, mortal sin. Ang babae siyang gibiyaan, mangita sa laing bana, mortal sin. So balikon na to, ang blessing is not a sacrament. And sacrament, the meaning of sacrament is the external signs instituted by God that will give us grace. Sabi siya pa, ang sakramento mao ang makita nga timaan nga si Kristo ginagtukod. Unya, ang maong pagtukod niya ni mong sakramento maghatag ka na to grasya sa kabalaan. Mora, dili ang blessing is not a sacrament. Bosa may na nang inumduman kay basig kuno na ta nga kung gibenisyon na sa pare ang laki versus laki nga nakasal na sila, dili nakasal. Ang babae mo ipon og isig ka babae, niya kinasal na sila tungod sa blessing, dili gyud. That is not. That is a lie. Ang muhimo niya na pagpamakak nga kana i-attribute na to nga kanang blessing usa ka sakramento, dili. Sunod nga pagutana sa atong pinanggang amigos George, morning kanang misa nga binag-o. Sa may misa nga binag-o. Ang atong Santos nga misa lintunganay nga di mo usab essentially sa ato pang lintunganay nga bahin Santos nga misa. Una, ang opertoryo paghalan. Ikaduha, ang pagkonsagrasyon, Ikato, pagkalawat sa mahal nga lawas Ginoo. Morning tulo kalintunganay nga bahin sa misa. Di opertoryo paghalan. Kunya dayon ang doon ay mga pasiuna ni anak. Pero di atas lintungan na pasiuna, o pagpangandam, sama sa pagkinulsol, doon ay mga awit, mga readings of the epistles and the patriarchal or prophetical readings, then gospel, then ang sermon ng walis pare. Then magsugo din ng halad, opertoryo. So, kanang first part, preparasyon na siya. Pero ang lintungan na sa misa, nga di yun mausap, opertoryo, konsagrasyon, pagkalawat sa mahal nga lawas si Ginoo. So, sa pagsugod, sa paghimo ni Kristo, pagsaulog Santos nga misa, mao ginang tulo. Niabot ang 300 katig, sa kalibo katuig hantod karon, wa ginamusap. Muna pagkutan na may bagong misa. Kay kaniya to linatin naman karon in English, tinagalog binisya. dili na rintungan na sa misa ang language. Nga nasa Canon Law page 289 nga pare makamisa kung siya tinuod nga pare nga giurinahan o makamisa siya sa bisan unsa nga pulong gamiton samtang ang iyang gigamit nga tamdanan aprobado Santo Papa. So mao na ang misa. Manaming utang talikod magud kaniya to sa mga tao katubang sa altar. They are not really essentials of the Mass. Ang sinina as pare mag-usap-usapan doon ay pink, doon ay puti, doon ay violet, doon ay itom. That is not essential of the Mass. Usa gitubag na ko si George nga wa may pag-odia Santos nga misa. Usa naman ang tamdanan sa Santos nga misa sa simbahan Katoliko. So kining sunod nga pangutana nga
kining mga awit pa. Ganun ay mga awit sa Santos nga misa nga di ay uncovered or discovered nga kanta din sa mga protestante. Na ito tanahon. Kay ang usa ka kanta nga ang lintunganay o ang gigamit niya mga pangaliw po o pag-ampo, pagdaig sa Diyos. Nganong dili man ta mo sunod ug mayaw na. Maingon nga sila sa nagsunod sa atong mga nindot nga mga awit. O sa kanang butang nga basta what is really true, what is pure, what is good. Filipos 4:8, unsay maayo, unsay matarong, unsay tinuod, unsay putli, dawata na. So palitan og maayo na. Dili supak sa kabuton sa Ginoo. Mohuwam sila sa atong awit. O kita sa mohuwam silang awit. Nothing wrong with that. Kay pulos man tumong sa Dios. Unya tuig 33 pagtukod ni Kristo sa iyang iglesia. Wa pa kitay formal nga tamdanan sa atong mga tulumanon sa simbahan. Doon na naagyod. Muna nga kanang mga butang nga i-qualify na to the essential and the accidentals of the Mass. Ang essential sa misa ayaw kalimot nga kinahanglan ang pare, tinuod nga pare aron balido ang misa niya magsugod sa pagpangandam katong mga pagampo, pagbasa sa mga words from the patriarchs, prophets, and likewise the words of the apostles. Then katapusan nga reading mao ang ebanghelyo o may balita ni Kristo. So, mo na nga nagpadayo na. Unya mo na katapusan niya ang pangutana. Wa patay tamdanan sa atong pagkakatoliko nga gitamod sa tibok kalibutan do na. Mo na. Do na. Di na malalis. Balik ta ni Brother Ling Bagalso. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw sa pangutana sa usa ka atong igsoon nga usa ka Katoliko pero traditionalist si Brother George Ababa. So sa dili patamngan to ato sa grade ato mga kaigsunan nga naminaw karon lapidas ta Paul Proverbs Esther Silvas, Brother Arman Fernandez nga naminaw karon sa Magaway Talisay City, Cebu. Brother Sok, doon na sa follow-up questions atong dawaton pagbalik si Brother George Ababa. Doon ako pala question, diri lang sa katulo na kong pangutana. Ang kaning Canon 846, sabot aning Canon, official ni announcement sa Papa gyud sa Konsilyo. Nganingon siya nga 846 Canon, official, dili ni Canon luha, Canon rin siya, sabot official announcement sa Papa diya sa Konsilyo gini nga dogmatic council. Ningon siya nga the ministers are to celebrate the sacrament according to their own right, custom, establish our traditional Roman rite as our own right is belong to us as our sacred patrimony. Mangutana ko Brother Sok, doon na ba official announcement, doon na ba canon o unsa nga canon sa number nga kining Novus Ordo Missi bagong hanay sa misa nani official announcement kay gitawag ni Novus Ordo Missi tawag bagong hanay sa misa. Doon na ba ni say official announcement gikan sa Papa unsa nga konsilyo, unsa nga number, unsa nga official canon. Mana akong pangutana, daghang salamat Brother Sok sa paghatag og gigayon sa pangutana. Salamat kay George. Sa imong may pangutana nga imong gibase sa nganlan nimo canon, the dogmatical canon. Wa ko ka batay ng libruhang imong gihisgutan. Granting nga na anak no nga dogmatical canon kay do naman tay dogmatical council mo nang the Council of Trent, the Great Council of Trent, mo nga ang iyang mga teachings pertaining to dogmatic and doctrines. Niya kanang ingon nimong kining formal canon niya ako nagigit suwat yung pagkutana George tapusan balik-balik rin gamay dong kay kining masay buot nimong ipasabot niya ng Novus Ordo. Kanang Novus Ordo kung nato ng linatinon bagong tamdanan. Amin mo ha, Novus, bago, Ordo, sa ito pa something to be followed. So new order.
ang mingon tagdo na by new order of the Mass? Nothing. Just the same, essentially, it will not be changed. Ang opertoryo, konsegrasyon, ug pagkalawat. So, kung doon ay mga gingon nga naigi, apil diya Santos nga Misa, kung dili niya siya mutandog sa lintunganay, the essential parts of the Mass are offertory, the consecration, and communion. So doon ay preparatory pangandam katawag gisulti, prayer, songs, and then readings of the patriarchal or mga prophets writings, likewise the apostles' writing, basahon na, pero igsuman na Ebanghelyo na yun, minaw ta. That is very strong preparatory. But the essential parts, the operatory, ug kadtong konsegrasyon, pagkalawat. So, sa nubo sa ordo, sa bagong order, just the same. Essentials are the same as tracing back o imong ibalik sa katapusang mga adlaw sa mga apostolis nga nagbisa. Parihar yun, hangtod karon. Manang nubo sa ordo is a name. But the question is, there any change of that? Kanat ialimingan mo, si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik kanay. Naamagya po na. Pero niya itong unang mga misa, wala na ibutang sa inon gibutangan karon nga bahin sa misa. Pero that is stated. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik kanay. Referring yun na siyang pagkatao. Kaya yung pagka-Diyos di man mamatay. Ang pagka-Diyos di man mabanhaw, kaya mo namatay ang Diyos. Ang Diyos di man mubalik, kaya siya naa sa tangnan ng dapito sa kaitasan sa langit niya, siya everywhere. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik din, referring to God, our Redeemer, who has the nature of man, nga nay namatay, nay nabanhaw, nay mubalik ka rin. Muna tutubag sa pagkutanan ni Dong George, so palihog lang doon ay mga kaiksunan na to nga mubalik diri, at kung hihatag di Dong Aling pag-welcome nila. Daghang salamat sa imong patinaw sa pangutana ni Brother George. Doon na pa kay follow up, Brother George. Sige, una na ito ihatag rin itong usa ka questioner. So si Brother George, mobalik siya pangutana. Nakoy diri sa kuan pangutana ko sa kalong basahon nga traditional Latin Tridentine Mass, the Mass canonized for all time by order of the Council of Trent through the Papal Bull Cuprimum by Pope Pius, St. Pius V in 1570. For all the time, naapabaghapon ni Romisa resto arong simbahan nga mga simbahan sa mga diocese. Kay pagamit for all the time, gigamit paghapon ni hatod karon dinhi sa atong Pilipinas, kaya ang pagtukod sa Pilipinas, pagtukod sa simbahan sa Pilipinas, ang una yung misa morning traditional Tridentine Latin Mass. Amang atong timan-an, pasigwa mo kay baw, pagtukod gyud diri sa simbahan diri sa Pilipinas, ang una yung misa mao ng traditional Tridentine Latin Mass. Naa pa paghapon ni karon sa atong matag simbahan karon dinhi sa gikuptan sa mga archdiocese sa mga dagkuan sa simbahan. Para kung puta na masuk. Kay for all the time, man. Salamat kay George. Doon na may tigyan lang natok the standard order of the church. Muni akong basahon sa canon law. Excuse ya kay kung hindi pakli pa kay para mabasa na to. Okay, diyan nasa page, yes, 169 pero paragraph 9 to 8. O mo niya ito basahon. Kining palihog record uling, o ka na. Hayag na. Canon 9 to 8. The Eucharist celebration is to be carried out either in the Latin language or another language, provided the liturgical text have been lawfully approved. So, siya pa. Abi siya nini nga ang Eucharistia, sa ulog Santos nga misa, gipadayon sa magamit ang pinulungang Latin o bisag unsang pinulungan sa kondisyon lang ang maong liturgical teksto liturhiko kining lawful
sa tubag aprubahan sa Santo Papa. So nagyapon, makamisa ang pare o Latin. Makamisa dili Latin. Approve gyapon na. Pero ang imong ipasabot kang Pius the Santos man din, Pius the Fifth sa kisgutan niyang panahon. Tiliwa sila mahinumdom nga si Pius V mihimo og pahibaw nga giordin ako ning misa nga Latin. Bakit ni mahinon sa may rason na ang mga pare kaniya tuon yung 10-7 katuig sa Latin. Nga naman kay mabot ang panahon nga moadto sila sa Roma, doon ay diskusyon, doon ay lantugi dito, dili nila magamit ang pinulungan in English o Binisaya o Tagalog ba dito. Latin was the international language of the church. Muna ang misa sa balitag negro ka, African, muari ka sa Subo, di ka mangitag misal African dom. That's all Latin. And they can really read and follow the order of Latin Mass. May kayo mo. Pero doon ay gisultis Papa Pio Quinto, nga tingali inyo lang ilimtan tungkol sa inyong ingnon to ka dasig nga pabiling yun ang Latin. Masay poong ni Popayos, tingali wa mo kibaw, pero sultihan ta ka kay that is written, that is documented, ningon si Papa Pio. Doon ay mga nasod sa kalibutan, labi na sa Asia, nga mga Katoliko, Roman Catholics, ang ilang misa gigamit sukad pa kaniadto, pinulungan nila, lingwahe nila, dialect nila, o mingon ako, padayunan na sila, kay nakabansay sila ni Ana, sa miagi nagduha kagatos, katuig, usahantod karon padayunan na sila, sa dili pag misag Latin, their own language, and that is moral, legal, and valid. Muna pong sa Papa. Ya, kining mga igsoon na ito ng uban mingon, Latin yun, Latin yun. Di man na tinuod, dili na mo na sa kasig-kasig gunahon na ni Santo Papa, na Santos man sa Papa Pio Quinto. Kipili na niyang daw mong dokumento. Ngamingon mo nga Latin na misa, no! Doon ay mga kaiksoonan na ito, mga Roman Catholic priests, nga sukat sa 2,000 katuig nagbisag ilang pinulungan. Padayon na sila hangtod karon. Dili kay Latin lang. Di ba na, ang atong Ginoo nagmisa, ay ang gigamit Aramaic or Hebrew. Dili Griego, dili Latin. Wahin na kanang pong Latin, although Latin became one of the, international language of the church kaniadto. Muna itong tubag George, ay nagkalimti. Tiyaligwa kakibaw, anak. Kay Papa Pio Quinto man kanunay inyong hikutloon, Santos man. Doon ay 200 katuig milabay. Nga doon ay mga Katoliko, Roman Catholic priest nga nagbisa silang ilang pinulungan. Papadayon na sila. Ayaw balhinag Latin. O mando na niya. Nga naman, it is not Latin that really makes the Mass valid. Ngunit tinod kayo, or else, o kanarang Latin nga misa mo ibalid, invalid itong misa ni Kristo, invalid itong misa sa mga apostoles. Ngayon lang gigamit Hebrewanon, Hebrew language. Okay, balik tayo nitong aling Bagalso. Dagan salamat, Brother Sok, sa imong patinaw sa pangutana. Unya niya mo balik nga mangutana, Brother Sok, atong dawaton, entertainon si Brother Eduardo. So, Brother Eduardo. Na ako yung pangutana yung Bradsok, na may babasa sa Biblia nga ang templos Ginoo way larawan. Muna akong pangutana. Na ba'y mabasa sa Biblia nga ang templo sa Diyos way linilok nga larawan? Sa di pa ko matubag na tuguti ko sa pagbaybaw nga doon ay duha ka klase nga larawan. Doon ay nga idols, mga linilok nga larawan sa mga Diyos-Diyos, Baal, Belfior, Diana, Jupiter, uban pa. Niyon ni Ginoo, ayaw mo pagbuhat o ayaw mo pagluhod tubangan sa mga linilok nga larawan sa mga Diyos-Diyos. Kay kana sila dili tinuod. 1 Corinto 8:3, niyo San Pablo kana mga larawan sa mga Diyos-Diyos, di na tinuod. Kaya wa may gilarawanan. Butang ta, larawan ni Moises. Doon ay gilarawanan, kaya doon ay buhi ng Moises. Larawan ni Elias, doon ay
buhi nga Elias nga pagkamatay niya himuog larawan. San Antonio, San Vicente, San Roque, San Ignacio de Loyola, Santa Teresa de Avila, Santa Catalina, ang ilang mga larawan dunay buhi nga gilarawanan. Sumuna ang gisugo sa Ginoo. Og naabot sa Biblia, muni pangutana basigwa na sa Biblia. Sa Exodus kapitulo 25 versikulo 18 ngantos 22. Exodus 25 versikulo 18 ngantos 22. Mingon ng Diyos kang Moises, pagpabuhat og linilog nga larawan sa mga kerubin kun anghel og ibutang na masigkakilid sa altar kay naa ako diha. Maabot ang panahon nga ikaw magatubang sa maong altar og makadungog kas kong tingog di kakakita kanako. Pero susiha sa altar imo makita kinsa nagsulti. Mutoy gipamong sa Ginoo. Munang nasa numero 7, versikulo 89, natol nga, nadungog ni Moises ang tingog sa Diyos, ya mao na ron, tingog na yung Diyos. Niya, wanto ko sa altar, wanto ko sa tabernacle. Pagato niya sa tabernacle, ka altar, na may duha ka kerubin, katong gipubuhat sa Ginoo, mao may nagsulti. Ang tingog nila diha sa tunga sa duha ka kerubin, kaya ang duha ka kerubin nagsulti. So their voice was between the two cherubims. Ang kerubin nagsulti. Mo dito ningon Ginoo, makadungog ikas kung tingog duula ng altar kay may bao kag kinsa nagsulti. Akong nakigsulti kanimo, pero ang gikamit nako nga namulong sa akong mga pulong kerubin. So mo na ningon ang Ginoo. Asa mabasa na sa Book of Wisdom. Basahon sa Wisdom chapter 6 verse 10. Ganingon ang Ginoo ang mga butang nga sagrado gamita sa sagrado nga paagi. Kung ang butang nga sagrado inyong gamiton sa sagrado nga paagi, sa balaan nga paagi, mabalaan sad mo. See? Mga larawan sa kerubin, altar, ato ng satagan o pagtahod. Kaya kung doon ay mo tahod, kastinguhon sa Ginoo. Nasa Biblia, nasa Ezekiel 28:18. Ngamingon ng Ginoo, kadtong magpasipala sa akong mga butang nga sagrado, silutan ko sila. Kung hitabo, magyod. Sa may hitabo. Kadtong kahon, kadtong altar. The Holy Tabernacle. Gikawat sa mga Betsemeses. Mga tao na dool sa Egypt. Ang unsay gihimo nila ni atong kahon, o katong duha kalarawan sa kerubin, ang kahon, sud. Ang balaang kulit sa Ginoo siyang tudlo, ang napuo kasugo sa Dios. Ang balaang salin sa mana nga gipauwan sa Ginoo. Pila ka adlaw? 40 ka adlaw? No, 40 years. Gipakaon sa Ginoo, pinagis tinapay gikan sa langit. Ang sobra gibutang sa balaang kahon. Anong paghinumdom that our God is good God, a provider. Nga naman, latas sa Israel, sa desierto, 40 ka tuig. Sa may ilang kanon dito, o may maluto dito, sa may tubig dito. So, gibuhi sila sa Ginoo. Matag panahon nga sila, uhon kaway tubig, gunit din si Moises sa sungko ni Aaron. Ang bato nga nagsunod kanila, hapak ni Moises, liki ang bato. Buhagay ang tubig nga way undang-undang hangtod mahuman ang ilang pagtigom sa tubig. Mao na sagrado. Gibugal-bugalan sa mga Betsemeses. O sinitabo, 50,000 si tintang nagamatay. It became epidemic. 50,000 si tinta ka mga taong namatay. Mga sakop sa nasod sa Betsemes o lungsod sa Betsemes. Nga naman, ilang gibugal-bugalan ang sagrado nga butang sa Ginoo. By the way, asa man na mabasa? 1 Samuel 6:19. 1 Samuel, unang sulat ni Samuel, kapitulo 6, versikulo 19. Makalilisang. Ang ilang pagpasipala, ilang giludan, patira nila, ang balaang kahon, may bunga o kadautan. 50,000 si tinta ka mga tao nga matay. Iya gikawat sa mga Pilistihanon, gihubagan tanan nilang sampot. Ang mga tanom nila gipangaon sa ilaga. Ang ilang mga mananap nga matay sa piste, kalilisang. Muna ningon ng mga pangulo sa Pilistihanon, iuli tana. O sa dihang iuli nila ngadto sa utlanan sa Israel, o sa
Pilistihanon, Philistines, nawa ang bagsak sampo. Balik ang mga tanong pagkabuhi, ilang mga hayop nga buhi pag-usap. Tanawara, nga dili gusto nga ang Ginoo among-amungan ang iyang mga balaan, nga butang, sagrado. Na sa Biblia, kinsa na, among-among. Salmo 74, versikulo 4 nga to sa 9. Ang akong makaaway magdagmaso, martilyo, dugmukon nilang akong kinulit nga larawan. Diya sa akong templo, sunugon nilang akong balaang simbolo, sila akong makaaway. Yawa na, kanada mo dugmok sa mga larawan sa balaan, kaaway na sa Ginoo. Silutan na sa Ginoo. O sa may rigugma kumigso na tubag na itong pangutana. Nga doon ay duha ka klase sa larawan, larawan sa mga Diyos, o larawan sa mga balaan. O sa ibuhaton na ito sa larawan sa mga balaan, kung magatubang taniana, ayaw ihunong imong pag-ampo diya sa larawan. Dito sa larawanan. Nana sa Catechism di Catholic Church, chapter, numero 12, 32. So naana sa atong doktrina, nga kung mag-ampo ta magatubang taglarawan, dili mo hunong atong pag-ampo, kutob sa larawan, ipalahos na to sa gilarawanan. Nga maong Diyos o ang mga santos. Diya, balik ta ni Brad Aling Bagalsa. Daghang salamat, Brother Sok. Doon na gyapon siya pangutana. So, clarification niya po na siyang sunod nga pangutana, Brother Sok, si Eduardo. Naapa ko'y pangutana, kaning kabahin sa pamisa, doon na ba'y otorite ang pare nga sumbungan sa imong mga sala? Palihog kong tubag, Brad Sok. Sa Mayang Balita Biblia Edition 1981, Ecclesiastes 5:6. Biblia, Mayang Balita Biblia Edition 1981, Ecclesiastes 5:6. Unsay pong diha, kung ikaw naglibog sa imong sala, isugid ka na sa pare sa Dios. Kung ikaw naglibog, may tungod sa imong sala, isugid ka na sa pare sa Dios. Asa isugid nga to sa pare sa Dios. Pero doon na ba tayo mabasa nga kining pagkumpisal sa daan ng tugon? Na, sa Josue Kapitulo 7, 18-19. Si Akan, kinsa man ni si Akan? Usa ka pinilan sa gingharian. Pero nang hilabot siya sa mga tila, mga panapton nga, dili iya, ug nasuko si Josue, ang labaw nga pare. Pare ba na si Josue? Nasa Zacarias 3, Kapitulo 1. Si Josue, labaw nga pare. Anak ni Nun, na nasa Josue, Kapitulo 1, versikulo 1. Si Josue, anak ni Nun, mao ni ang labaw nga pare. Ngayon sa ipong ni Josue, ang labang pare, nga ito niya akan nakasaka. Sultihi ang Diyos sa imong sala, pero nga ni isugid ka na ko. Ani kumpisal ka na ko ang imong asa. O tanawa, kinsa si Josue, labang nga pare. Kinsa si Akan, nakalapas sa pagpangawat. O nabanas ba kong tugon nga kita gihatagag mga pare. Gihatagag gahom sa Ginoo pagpasaylo sa San Juan 20, versikulo 22-23. O gitikom ni Sos, suwa pa siya mugikan padong sa langit, ang mga tinunaan niya. Kada sa 1 Pedro 2:9, ang mga apostolis, mga pare. O mingon si Sos sa iyang mga pare, dawata ang Espiritu Santo. Receive the Holy Spirit. Whatsoever sins you have forgiven, they are forgiven. Whatsoever sins you retain, they are retained. Mihuyop si Jesus nga to sa mga pare, o mingon dawata ang Espiritu Santo ang gahom, o bisag kinsang sala, nga inyong gipasaylo na pasaylo na. O bisag kinsang sala, nga inyong pasaylua. Wasan mo pasaylo. Pagkutana, doon na ba tayo mabasa nga, kung doon ay mga kakulian sa atong pamilya, masakiton ba, mutawag tagpare? Na Santiago 5:14 nga 15. Doon na ba yung nagmasakiton diya kaninyo? Tawga ang pare sa iglesia. Huwag ang pare sa iglesia, magampo para sa masakiton. Huwag ang pare diya sa iglesia, modihog og lana sa masakiton. O pagkumpisalay ka mo usag-usa. Wala magpasabot nga mga tao dito sa balay mo kumpisal ang pare nga ito kanila. Dili lang katong masakiton.
hantud tong mga buhi nga nagatiman sa masakiton makakumpisal sa. Naagyo Santiago kapitulo 4 versikulo 14, 15 ngadto 17. Kaya ang pag-ampo sa taong matarong ug buutan dunggod sa Dios. O sa mga hinigugma kong pagkutana ni Brother Edward, kung doon na ba'y mga tao nga gipilan sa Ginoo gitagan niya gahong pagpasaylo doon na. Ug doon na ba'y kumpisal bisan sa daang tugon doon na. Ug doon na ba'y kumpisal sa bagong tugon naasa. Kay tawgan ninyo. Ang pare sa iglesia kuno na nagmasikiton. Aron ang pare mo ampo sa masakiton. Mudihog og lana sa ngalan sa Ginoo. Og magkumpisalay ka mo usag-usa. Dili sabton nga pare magkumpisal sa tagbalay, kumpisal sa nanay dito sa balay, sila sa magkumpisal nga tos pare. Kung iyang ipagkumpisal ang masikiton, iapil sa mga buhi. Mao ka na atong tubag ni Brad Edward. Salamat kayo. Balik ta ni Brad Aling Bagalso. Daghan gini siya mga pangutana, Brother Sok. Ato ibalik si Brother Eduardo. Kani yung mga balaang Santos Branso. Kanina nga matay na magini sila, tuwaan na magini sa langit, kaya mga balaan man Makaluwas ba ni sa salas tao, nga pahuman niyo pagsugid dito sa pare, di ba adto mo na ipasa dito, dahil i-forward sa Ginoo. Kani mga balaang Santos ba? Parehan na Pedro, kasi Pedro rumarabay kitugyan nag Yahweh. Ikadwa pangutana, di ba ang Yahweh, tuwa ni Pedro, siya may gagunit? Palihog ang tubag. Salamat kay Brad Edward sa imong may nga pangutana. Pero Ling, Brother Ling, mangyaw ko nga. Ayaw sa isulo ni Edward, dakan tiyali mong utana po, pero ato sa angay suban pa, labi na mga ikso na itong mga dili katoliko, kagusto yung mo antog silang katarungan. Nga itong tubag mo nga, napatay mabasa nga mga santos magaluwas na. 1 Corinto 9:22. Santos man ang isulti na, San Pablo. Alang sa mga gamhanan o may kusog, uban ako kanila. Alang sa mga kabos, mga huyang, uban ako kanila. Aron maluwas ko ang uban kanila. Nagay pong San Pablo, maluwas ko ang uban kanila. O sa mga santos, magaluwas pinagi sa pagampo sa para kanato. O pagsunod sa paniingnan sa mga santos. O na ang pangutana magod ni Brad Edward, nga masimba ba sa ning nga santos? Namas Biblia. Nga ningon ang Ginoo sa Exodus 21, ako mo ang Diyos ug walay lain. Dili ka mo magsimba og lain gawas kanako. Yang anong mo simba mo nga santos? Nga ang Diyos na may simbahon. Ang Diyos na mo simbahon sabing labing hataas nga pagsimba. Asa mabasa? Salmos 96:4. Kayang Diyos labing dako, kayang Diyos mong labing gamhanan kanato, ihatag natong labing hataas nga pagsimba kaniya. The greatest worship we shall render upon God. O nagsultis Ginoo, pero naipagsimba sa mga santos. Naipabasa nga masimba sa mga santos Nas pinadayag 3:9. Pinadayag 3:9. Ganoon na usa ka obispo sa Philadelphia. Kay labihan ka buutan, ilabihan ka mapobsanon, ilabihan ka mahinatagon, magkidyusno, way buling mansa sa sala siyang pagkalalaki. Buutan yun, mapinaobsanon yun. Huwag ningon ang Diyos, kamong naa sa sinaguga ni Satanas, panggula ka mo diha, og simbaha kining obispo sa Philadelphia. Tiyo mo na, sugo yun. That is a command. Sugo sa Ginoo. Kamong naa sa sinaguga ni Satanas, panggula ka mo diha. Doula siya, kinsa man siya, katong palaan, buutan, ng obispo, simbaha siya. Sila miluhod, kaniya, misimba. Aron mo mahipaw nga kung nahigugma, nining balaan ng obispo. So masimba ang nga balaan. Pero unsa nang matangas, pagsimba, nga natong veneration. Nga sa kapag pasinungog silang kabalaan. O naanas palang kasulatan. Nga naagi mabasa sa Biblia, kato nang ibasa. Niya, balik sa tanidong galing. Dagan salamat Brother Sok sa dilibata ato sa to i-acknowledge sa ato mga
kaigsunan nga naminaw karon pinagi sa text message na si Brother Pablito Pacanya diha sa Lawa Antres naminaw ron sa atong payagan sa kamaturan ni Sister Lady Cabilona diha sa Linaw, Talisay City. May gabi ka natong tanan diha. Naminaw si Brother Rudy Monteroyo naminaw sa Magaway, Talisay City, Cebu. Naila mangutan na Brother Sok, siya si Brother Rito, siya nalang tugan kung ano sa iyang relihiyon. Brother? May gabi sa nan, labi na di kanimo brad sok nakanuna lang ko mga na magpahibaw lang ko kung unsay akong stance akong kinabuhi sa una. Aktibo ko sa Catholic Charismatic, tapos naging Assembly of God, AG, tapos naging PCG, Pentecostal Church of God. Tapos wala ko tuyo ang ako stand karon, dili na ko religionist, di po ko atheist. Nagtuko ko na Diyos. So, nalay ko puta na isa lang muna. Ako puta na mo ni ang pagtuo ba ang ayan bang panudlo? O i-teach ba? Hatag ko analogy, murag clue example. Paralitan doon ay sa kabungtod lasang, nagtuo ko nga nay nagpuyo, ako bang itudlo ako pagtuo sa mga tao? Nay nagpuyo diha. Nagtuo ko nga nay nagpuyo diha. Okay, salamat. Salamat kayo, Brad Rito. Mato ka sa kalasangan pagtudlo sa mga dili ko nato. Itaw. Dili na ko religionist. Sa tupawan na siya relihiyon si Brad Rito. Pero tuo ko Diyos. Maton Brad Rito. O muna nga akong pungutan na Brad Sok nga anghay ba ko magpanudlo sa akong pagtuo. O na iya pungutan. Ang primero, atong hinumduman kung watay relihiyon. Sa Sirach 35:18, nag-ingon ng Diyos, dugmukon ko ang tao nga way relihiyon. I will destroy a man who has no religion at all. Tiyan mo na. Dito, bantayan na. Dugmukuno ng mga taong way relihiyon. Siya doon na po ko'y pagtuo. Well, that is the starting point of religion, our faith. Pero makaluwas pa sa taong pagtuo lamang. Nasa Santiago 2:13-14-24. Ngamingo Santiago makapaluwas pa sa tao ang pagtuo lamang, dili gayon. Ang tao maluwas kung niyang pagtuo, ubanan niya sa buhat. Kay doon ay duha ka klase ang pagtuo. Doon ay pagtuo nga buhi, doon ay tao nga patay, doon ay pagtuo nga patay. Ang pagtuo nga patay mo ito doon ay pagtuo pero walay buhat. Sa Mateo City 22 nga tusunahan, sandals paghukom mga but sila kanako. Nga nag-ingon, Ginoo pasudla ko sa langit. Kay gingan lang kong yawa pinagisimungalan. Ginoo pasudla ko sa langit kay akong ipantampalan o giayong masakiton si mungalan. Pero nga nung nakaingon mas Jesus, palayo kamo kanako, wa akong makaila ka ninyo, kamo mamumuhat og dautan. So, kung ang atong pagtuo, wa na to kuyugi sa may buhat, mamumuhat og dautan. Matod pa ni Juan 2:4. Juan 2:4. Ningon sa Juan, kung ang usa ka tawo doon ay pagtuo pan walay buhat, bakakon ka nagtawhana. Siya naglimbong siyang kugalingon kay doon ay pagtuo sa Dios sa panway buhat. Banan ginatog buhat ang pagtuo nga buhi uban sa buhat. Ang pagtuo nga patay di makaluwas. Sama sa lawas kung biyaan sa espiritu mamatay, mao sa ang pagtuo way buhat patay. Wala nga, Brad. Inangga kong amigo na dili ko religionist, Brad Rito. Ayaw nagkalimti, katong way relihiyon akong dugmukon. Doon na may relihiyon si Kristo. Matod pa sa Pablo, ako, siwa pa ko makabig, usa ko kamainiton sa tinuhuan sa akong ginikanan, Judaism. Siwa pa ko makabig, mainiton ako sa tinuhuan sa akong ginikanan, ang tinuhuang Judaismo. O akong gikukub ang relihiyon ng pundok ni Kristo, og nakapatay pagani kong usa. Apan karon nakaibaw ako nga siya ang Kinuo nga gipada sa mahan. Magluluwas busanaan ako sa relihiyon ni Kristo. Na may relihiyon ni Kristo. Iyang gibiyaan ang relihiyon ng Judaismo,
nitakli na siya sa relihiyon ngayon ni Kristo. Nga kaniya tugingan lang na sa buhat 17:26, ang unang mga magtutuo ni Kristo ginganlan og mga unsaman Kristohanon. Pero ang iglesia nga gitukod ni Kristo ginganlan og Iglesia Katolis. Sa Griko, Himenoon, Iglesia Katolistes, Judayas kay Galilayas kay Samarias, irinin ikinin oy komodo momini. Sabi siya na. Kato pa ang Iglesia Katolis, Iglesyang makailapon sa Judea, Galilea, Samaria, og nakabaton sila kalinaw with the presence of the Spirit of God. So na yung relihiyon. Santiago 1:26, na yung relihiyon. Ang relihiyon nga putli o buling nga makapahimuot sa Diyos, mao katong nagtabang sa mga kabus, mga ilong tuapos, mga biyuda nga way pagkaon, ug nag-amping sa siyang kinabuhi nga dili siya mahugawan sa buling sa kalibutan. Mao nang relihiyon nga makapahimuot sa Dios, mao nang relihiyon nga makaluwas. So doon ay relihiyon nga makaluwas. Kanamingon nga way relihiyon makaluwas din na tinuod. Sirach 35:18, ang Dios mingon dugmukon ko kadtong mga taong way relihiyon. Si San Pablo usa ka mainitong membro sa Judaism, Yahwism. Pero iyang namatikdan nga kanang simbahan og tinuhuan ni Kristo nga iyang gigukod. Mao ay ang makaluwas niya. Bosa gipiyaan niya ang tinuhang Judaismo ug nagpasakop na siya sa pundok ni Kristo. Asa mabasa? Galacia Kapitulo 1, versikulo 3, ilaho sa 20. Galacia Kapitulo 1, versikulo 3, ilaho sa versikulo 20. So, dunay relihiyong makaluwas. Ay mo pagtuon niya ng ingon nga, way relihiyong makaluwas. So, saan may tuyo pagani ni Kristo? Nganong ningon man si ang mga apostoles, katong nalangit na. Pinaraya 14:12. Mauning pailob sa mga santos kung mga balaan nga nagbaton sa pagtuman sa kasuguan sa Dios o pagpabilin sa tinuhuan ni Kristo. Naamalagi. Matod pa sa pinadayag 14:12 nga kini maong timaan sa among pagkasbalaan ang pagtuman sa sugo sa Dios, pagpabilin sa pagtuo kung tinuhuan ni Kristo. So, tinuhuan ni Kristo pagtuo ko. Gitudlo ang pagtuo. Yeah, mubiya ta. Mingon ta nang wala ko nang ingon des Bradrito, moto ko sa kabukiran kalasangan. Sa may walihan dito Bradrito ug way tao. Aw naa kanang mga dili ingon nato. Basig magkakabig kag mga engkanto dito. Ito Bradrito, with your respect of your sincerity, that is my answer. Join as Paul happened to his life that from very zealous to the religion of his parents, but he transferred to the religion of Christ. O siya mayon nga ako makaluwas sa mga sa mga kabos, mga magkasasala, to ako. Sa mga dunahan to ako. Aron maluwas ko ang uban kanila. Asa mabasa? 1 Corinto 9:22. Pusa, nay mabasa. Dili nga, kiwidol na to, uidol na to. Nay mabasa. Nga ang santos makaluwas. Makatabang na to. Balik ta ni Brad Aling Bakalso. Daghang salamat Brother Sok nga natay ka istorya nga atong migo diha nga anak ni Narciso Sayago, usa ka membro sa tinuhuan nga Foursquare. Mo ni sila dili dipinit yun no Unes Domingo nga makigsabot ni Brother Sok nga dunay friendly debate. So atong gi-entertain niya ako sila giingnan nga ato sang iabot mo si Brother Sok haron ang tema nga inyong pagadebatihon, inyong kasabutan nga natay mga rules and regulation sa debate niya. Pero definite schedule, pero may puruhan nga muanhi sila Unes Domingo kay makigsabot ni Brother Sok ini kahuman og sabot next Sunday naa dayon ang abot sa duha ka payagay sa kamatuoran
dinhi gyapon ya madungog gyapon nato sa DYHP nga magsugod alas 6:30 sa gabi ug matapos sa alas 7:30 sa gabi. So nakaibaw na siya niya. Ang iyangan brother so usa ka full square si Narciso Sayago. So mao na iyang gipahibaw karon og mao say atong dawaton niya aton ning atangan kay nindot ni nga atong paminawon kay inihay og matuod sa baruganan between the full square and the Roman Catholic. So si Edward Brother Sok sige pa man pataas kamot aton lang entertainon kay napamoy uban din ha. Wa naman. Kama gari Brad. Niya si Brother George Ababam ni wa naman tilain ni mga tana dire. Kanina mo lang nabilin siya aton lang ni naginuton. Ningon mo juga ganina Brad Sok nga niangkon maka nga ang kanta gid sa misa sa pinag-o kanapos Oromise nagyong ikanta sa protestante. Karon ang canon 749 niya nagyon nga the Pope teach infallibly must be believed with the divine and Catholic faith. Yeah. The Holy Liturgy contains in the Catholic faith the Holy Liturgy, the entire teaching of the Church contains in the Catholic faith. Karong ang pungtanan ako, kanang bag-ong misa, Holy Liturgy ba Catholic faith na siya? Muna ako pungtanan mo, joke lang, salamat. Ako na nagipalik ka ganira, ako yung pong balikon nga. In the Mass, the olden times, the times of the apostles, the times of the coming of some people who wanted to destroy the church, 17th century. Kunya, hangtod karon, o sana mag-misa? Ang lintungan na sa misa, operatorio, konsagrasyon, pagkalawat sa mahal nga lawas, Ginoo. Yan sa bulukan nagpangandam, pinagi sa itong pag-awit, pagampo, pagkinulsol, o pagbasa sa mga sinuwat sa mga propita o sa mga apostoles, dayon ang may balita ni Kristo. Sugo dayon ang operatorio. That's the start of the Mass. Kaya ganang ingonin mo nga, kining the Church teaches really infallibly nga regarding the doctrine, the Catholic faith. Likewise, the Mass as liturgy of the Church. Maura gyapon. Nga kanang mga awit karon bisag wa pay mo awit sa misa, misa gina. Pero di mo awit diha. Nga naandan yung tulumanon og awit sa misa ato nang mo isugod. Pero diha magutoy mga higayon nga some groups of Catholics, we call them Catholic Charismatic. Ganahan sa sila sa mga kanta nga ang unod, pagdaig, paghimaya sa Diyos. Nila sang gisagop sa panahon silang prayer meeting. So panahon sa misa. Nothing wrong with that. Pero wa man kayo makita diha nga objectionable. Wa man tayo makita diha nga doctrine contrary to our dogmas. Kanta, awit. Gisunod sa mga Catholic Charismatic. Likewise, sunod na sa mga nindot nga awit, nga ako sa nadunggan, nga sung by non-Catholics. Wa man yung question na. Basta dili lang matters that really destroy the strength of our faith. Yung dungay nun na. Punta na. So, niya may lain sa pangutana Brother So. Si Brad Sayabok, no? Sa tingan na tuloy. Si Brad Sayabok sa Foursquare, niya pumangko, niya pa ka magsabot lang tandaan kay awang anak na rin. Hindi na ito sunod pag kanina to mayroong magsabot ta. Basta nga ang ako yung baruganan mo nga barug ko sa pagtulunan ng gitudlo sa Iglesia Katolika. Ug barug ka pagsupak, yes. Pero do not await nga mo balitok ko mo
himo kog mga sudden attack against your faith. No. Okay? That really violates my principle here. Pagpadayan, pagtudlo, pagtubag sa mga pagkutana, pero dili ko gusto mo atake ninyo. Sa inyong ipagtuo. Sa umauna nga akong prinsipyo diri, sa yun na. So, pili nila pagtulong ng Katoliko nga, kituan yung iya siyawa, ako nagbarugan. No? Unya na lang kay, unya po man siya magigsabot puhon sunod Domingo. Dugaling. Mao ni ang iya si brother o si Narciso Sayago brother so usa ka Foursquare pero iyang anak sad usa kini ka Living Word. So may ni kuha nato karon kay sabot so ato niya tangan sunod Domingo kung unsay angay nga akong giingnan nga maghimo og tema nga angay debatihon kana sang tema nga madibati kay namay tema nga dili angay debatihan. So niya si Brother Baypre na gusto sa mangutana. Brother Baypre. Salamat. Ang akong unang pangutana, Brad Sok, kung matubag maayo, kung dili maayo lang yapon. Kani bang atong tuig nga gisaulog, Brad Sok? Tuig ba kini sa pagsugod sa paghihap gikan ba sa pagkatawas sa atong Ginoo o sa pagkamatay na sa atong Ginoo? Kininggikan sa 1 hangtod sa 2024. Mo kani akong unang pangutana, Brad Sok. Nya ang akong ikaduhang pangutana, ang atong Ginoong Hesukristo namatay man, kunya permi mang magdebate diha. Ang iya bang pagkamatay, ang iya bang pagka-Dios mo'y namatay? Kaya ato mang mabasa nga namatay si Hesukristo. Nya ang ikatulo na kong pangutana, Brad Sok, kani bang mga anghel matawag og persona? Ang mga anghel matawag ba og persona? Oh. Yang ikaapat, kaning Dios, Espiritu Santo ug Dios nga anak matawag ba og persona kay Dios man. Ang Dios Espiritu man. Daghang salamat, Brad Sok. Padayog lang kog tubagan ni Brad Sok. Ang akong pangutana, Brad Sok, primero nga ang kaning atong tuig nga gisaulog gikan sa unang tuig hangtod sa 2024 nagikan ba kini sa after date sa atong Ginoo ug sa pagkatao ba ni sa atong Ginoo kung natay kasayuran ani pwede matubag ug dili okay ra sad. Salamat, Brad Sok. Pray Brad Sok. Pray. By breath, ginhawa ginig mayo. Ang atong tubag ni ningon ang pangutana nga kining atong tuig karon 2024. Gibase ni sa Anno Domini 1 AD. Kanang AD Anno Domini Lord, Year of the Lord, the Year of Jesus Christ. Started pag ihap og uno diha masugod ang atong ihap. Pero ang pagkatao, pero kanang inganlan nato og kalendaryo nato uno doon ni usab sa kalendaryo si Dionysius Exiguus. Kanimo siya kalendaryo uno. Pero ang edad ni Kristo 4 anyos na. Usa atrasado siya og 4 years. So karon sa kalendaryo ni Dionysius Exiguus ang ato ron tuig 2000 pa. 2020. Dili 24 kay natrasado man siya kupat ka tuig. Mao na si Dionysius Exiguus. Kanya, sugod tag uno, pagkatao ni Kristo, hangtod karon gikan na sa pagkatao ni Kristo. Mindes, hinumdumi siya ni, there were thousands of years, wa pa matao si Kristo. Doon na kalibuan katuig, maybe millions of years. So, wa pa matao si Kristo. So, dili tamingon nga, kanang 2024, mo na edad sa kalibutan. Kay doon na may nangage, nga libo kalibuan, tingali milyon ka mga tuig ni labay. Wa pa'y kalendaryo. So, mao na ang atong kasulti sa primerong pangutana. Kaduhang pangutana, nga, yes. Nga, ang pagkamatay ni Kristo, unsa may namatay diya ni Kristo. Nanumdum ba mo sa panahon sa Santo Niño nga kanunay gibasa ang libro ni Isaias, Uluhan 9 tudling Isaias.
alang kanato sa kabata gihatag, ang gagamhanan igatungtong siya nga baga, paganganlan siya magtatambag, paganganlan siya gamhanan, paganganlan siya Diyos, o siya paganganlan og amahan nga walay katapusan. Kinsa maning bata ang isigutan? Ang atong Ginoong Kristo. Kaya siya tawag og Diyos. Ug di mo yung Ginoong tawag ani ko dili na tinuod. Kuano na kanang ino na to tinuod lang pero di na tinuod. No. Nasa Isaiah 5:20 ingon Ginoo, ug mingon ko kana kahayag na. Ug mingon ko kana kangit-ngit na. So nga kong isulti tinuod. So tinuod niyang isulti nga si Kristo, Diyos. Masa pa, amahan nga walay katapusan. Doon na ba'y pagkamao nga walay katapusan nga matapos? O kundo na, dili na amahan nga walay katapusan, kaya matapos man ay. Muna nga si Kristo sa pag-uot sa Diyos nga amahan. Isuod sa tiyan sa mahal nga birin sa lalang sa Espiritu Santo o gipanganak ni Maria, Diyos o tao nga matuon. Ang pagka-Diyos ni Kristo gipanganak sa amahan sukat sa walay sinugdan ug walay katapusan. Pero ang pagkatao ni Kristo, gipanganak ni Santa Maria. Pero persona man iyang gipanganak. One person. One person, Christ, one person who has two natures. What are the two natures of Christ? Being God and being man. O sa pagkamatay niya, namatay niya ang pagkatao. O iyang pagka-Diyos dili mamatay. Nga naman, amahan nga walay katapusan. O namatay iyang pagka-Diyos diya sa kamatayon diya sa krus, o namakak na ng Biblia. Saan niya pagkaamahan ng walay katapusan nga namatay man? Ang namatay niya, mong iyang pagkatao. Nabas Biblia, na 1 Pedro 3:18. Nganingon si San Pedro, si Kristo namatay siyang tawhanon nga kinaiya. Pero buhi sa Espiritu. Busang namatay ni Kristo diya sa krus, iyang tawhanon nga kinaiya. Wa maapil niyang pagka-Diyos. Wa san maapil ang iyang divine person. Tanawa ang Fundamentals Catholic Dogma, page 36. The Father, the Son, the Holy Spirit are three persons. And each person, the Father, the Son, the Holy Spirit, are immortal. The person of Christ is God. The person of Christ is eternal. No beginning and no end. Unsa kuno ng persona ni Kristo? Diyos. Way sinugdanan, way katapusan. Mao nang dili mamatay. Nanas Biblia na. Bago pa na akong gisigutan ng Isaiah 9:6. Ang bingon usab si San Juan diya sa San Juan 12:34. Naibaw kita nga ang Kristo dili mamatay. Kinsa baning anak sa tao nga namatay. Mao na. Ang iyang pagkatao ni Kristo mo'y namatay. Pero ang iyang pagka-Diyos di mamatay. Warang klaro ang ipanultis mga obispo o sana niya na. Mao ang decree, page 41. Imprimatur. Socrates, Archbishop Villegas. When Christ died on the cross, He submitted His body to death, but not His being God. Nga si Kristo sa pagtubos ka nato, gitugyan niya ang iyang lawas sa kamatayon, kay dili man mamatay niya pagka-Diyos. Di mamatay niya pagka-Diyos. Mga na itong tubag sa pangutana sumala sa Biblia. Sumala sa dogma, kung natuta sa dogma na sa Teaching of the Catholic Church, page 168, the divinity of Christ unimpaired, though He suffered real death on His body, but His being God unimpaired. Sa may binisya na, ang pagka-Diyos, si Kristo isip Diyos, dili mamatay. Nianto siya umitilaw sa tinuod nga kasakit o kamatayon, siyang lawas. Pero dili siya pagka-Diyos. Dugma na. Page 168 sa Teaching of the Catholic Church. Ya, ang anghel mga persona ba? O, ang sama ng persona. Kung sa may makapersona sa persona, ang kabaw, ang leon, ang nagkukayang mananap, dinosaur, man pareha. Persona ba na? Dili na persona. Kaya ang persona, dunay sa labutan o kabubuton nga gawas na. Wa may sa labutan ng mananap, wa may nalakilagon sa ibayang dautan. Wa may free will. So, ang anghel, persona. Ang Diyos, persona. Nasa kini Job 18:13. Madawat basab ninyo ang persona sa mahan.
Persona ang Amahan, persona ang Anak, persona ang Espiritu Santo. Ang tao, persona, pero dili ta ng persona tao. Kaya nga anghel, persona na, pero dili tao. So muna ang atong nasayran sa balang kasulatan nga sa libro sa Job 13 nagingon nga ang tao angay mausap makadawat sa persona samahan. So the Father is person, the Son is person, the Holy Spirit is person. Di modo mo na nga persona ang Amahan, persona ang Anak. Muna nga natong three persons in one divine nature being God. Ingon diya nga, kung patyo nimo ang usa, patay ang tanan. Kung patyo na to lugar ang Diyos, nga si Kristo, hindi mo na mamatay, kung mamatay na, mapil ka matay ang Amahan. Kung sa may katarungan, kung sa may tabo, kung mamatay ang Diyos. Naa sa Job 34, versikulo 14 nga 15, kung ugaling mamatay ang Diyos, patay tang tanan. Ang mga langgam, ang mga isda, ang mga mananap, ang tao, patay nga tanan. Kaya itong kinabuhi, nagakapyon sa Diyos. Naa sa buhat 17:28. Atong kinabuhi, nagakapyon sa Diyos. Busang mamatay ang Diyos, patay tang tanan. Okay, so muna nga itong tubag sa pangutana sa itong pinanggang iksundo. Una po ni, Anghel persona, Diyos, Holy dadaan na itong tubag na ito sa pangutana ni atong brother by free. Salamat kay by free. Balik ta ni Brother Aling Bagalso. Mga dagang kayong salamat, Brad Sok, sa iyong pagtubag. At maraming salamat sa Brad Aling. Daghang salamat sa tanan nga minaw karon. Napupos naman ang oras nga gihatag sa DYHP Brother Sok. So ato lang ko unay mo panapos nga mensahe alang sa tanan nga minaw karon sa Kabisayan ug Mindanao. Wala man ta makaandam o tema karon. Mo na nga open forum ta nindot kay mga pangutana. Pasalamat ko sa mga nangutana. Ikan ni Glenn ug uban pa hangtod kanon by free. Kanya salamat kay ko. Mo na nga wa tay discussion o kaning friendly debate mo na nga pulihan na to open forum. Pero karong puhon sa umabot nga Domingo puhon kung maandam na sila si Brad Siabok iyang papaba isa sila may nag-challenge open ko sa topic, what topic to be discussed, to be debated. Muna, salamat sa kustanan. Atong pinangga kayong manager, si Atty. Phil Fernandez Banyok, buutan maligdong, very brilliant radio media commentator. O sa ato sa maligdong buutan nga mayor sa siyudad Sugbo, Mike Rama, sadakan kay mga proyekto niya pagkatahong, sadakan mga dapit sa akong yato sa Pilipinas, pero di bintahan ang atong Plaza Independencia. Katahong sa mga palibot, limpyo. Niya, doon ay guard, kanunay nga magbantay sa kalinaw. Niya, mga lights, pwede niluta. So, Mayor Rama, Mike, o sa imong Vice Mayor, mga councilors, greetings to you. Our gratitude to you. Salamat mi. Imo may dawat din sa patag Domingo pohon kada Domingo. Ya kaninyong naminaw sa gawas sa radyo, sa Facebook, o karong niya sa dini in person. Salamat kayo. Diyos magapanalangin nato ato ning tapuson sa hamubo nga pagampo. Sa samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Kinong Diyos, salamat si mong gugma kanamo. Salamat si mong kayo. Salamat sa imong pagdanag kanamo sa pagpaambit sa itong mga igsuon may tungod sa kaluwasan. O usab sa panabang ni Santa Maria Virgen. Amen. Akong greeting diyan ni Brad Sulpicio Sulping Alquere, yang kapikas diya sa San Fernando, sa South, siyang matinabangon nga paghalat sa mga religious activities. Salamat kay Brad Sulping. Unya, salamat sa ta sa itong mga amigos Brad Julius Lawas, Monsignor Alfredo Romanelios, Father Medida, Father Villar, salamat kayo mga pare sa San Fernando, Cebu. O sa tanan nato mga igsoon nga di nato maganlan, salamat kayo. Ang Diyos magapanalangin nato atong yugbo sa mayong
pagbudala ni Dan Kuktas ng atong non-biased moderator pero maroon tayo debate. Niya sinungaling organizer nga ligdong ubutan nga mo'y nagdagyo ini nga itong mga kaimanan sound system o si Brad Julius Piloto. Salamat sa kaligdong ubutan kayong engineers nga nitabang na to. Kanyong tanan, salamat. Tagpo-tapuhon ni nga itong tulumanon ang atong pahiyagan sa kamatuoran DYHP RMN Tatak Cebu. Ang Diyos magapanalangin ka na to. Amen. Salamat kayo.